sa nakaron ang nasutain taon, ang mga katawhan nakilait sa tumang kalisdanan. Nga unta ang pirlas o bulawan atong giyakan, gani sa langyaw ang nasod tagihan okan. Gawa sa gutom kahilabihan tungod sa presyo nga gipatasan. Yapay tulis kuda patay maoy atong gikalisangan, kay wala masumpo sa ato nga kagamhanan. O kunya ang uban natong kapulisan, ilang kadungganan gimansahan, kay sila sa buhat nga dautan na uban-uban, nagpakaulaw lang sa ato nga kagamhanan. Kay karon ang palauta magauston man ang buuntang mga delikado, nga sa ilang kumbensyon ang balahod kung tatarungon, aron ang Pilipinas sa kalisod makalingkawan. Naungsa nakaron ang nasutain taon, ang mga katawhan nakilait sa tumang kalisdanan. Nga unta ang pirlas o bulawan atong giyakan, gani sa langyaw ang nasud tagihan okan. Gawa sa gutom kahilabihan tungod sa presyo nga gipatasan. Yapay tulis kuda patay maoy atong gikalisangan, kay wala masumpo sa ato nga kagamhanan. O kunya ang uban natong kapulisan, ilang kadungganan gimansahan, kay sila sa buhat nga dautan na uban-uban, nagpakaulaw lang sa ato nga kagamhanan. Kay karon ang palauta pagauston man ang iuuntang mga delikado, nga sa ilang kumbensyon ang balaod kung tatarungon, aron ang Pilipinas sa kalisod makalingkawan.